Paigsoon, ang atong pagbasa sa Ebanghelyo karon, nagpahinudnon ka nato sa mga pulong ni Jesus may tungod sa tinuod nga bahandi. Kung mahisgutag bahandi, ang musulod sa itong una-una kanang bahandi sa bulawan o kaha sa lapi o kayutaan, mga katigayunan, ang mga material nga mga bahandi. Mato pa ni Jesus, unaha pagpangita ang langit noon nga bahandi. Kay ang gingarian sa Dios mao ang tinuod nga bahandi atong maangkon. Ang mga kabtangan, ang mga material ng mga butang, tinuod makahatag ka nato og kining kabuhong, hatag ka nato og kining katagbawan, apan kini moong katagbawan lumalabay lamang. O dunay bahandi nga dili lumalabay. Dunay bahandi nga dili kini madugta. Kini mao ang gingarian sa Dios. Kung atong tanawon, daw si Jesus nagpahinudnon ka nato nga dili maayo ang maning kamot nga mo arang-arang atong kahimtang sa kinabuhi, di ta maning kamot o pangita o salapi, di ta mangita o mga di ta mangandoy mga kabtangan, no? Daw si Jesus nag-iyong ka nato, ayaw ka na, ayaw ka mo pangandoy o mga kinabuhi nga hayahay. Unsa man di ay ang angay nato nga paningkamutan, dili ba kitang tanan aning kamot man nga warang-arang atong kinabuhi. Dili ba kita ning kamot man nga mahayahay ang kinabuhi. Nindot ang kinabuhi nga mahayahay. Apan ang punto ni Jesus, dili mao kana, kundi likayan ang pagkahakog. Kaya ang bahandi, ang kalibutanon nga mga kaayuhan, kining tanan maayo. Maayo kini tungod kay ang Dios mismo mo ang naghimo nini. Ang kalibutan maayo. Tinuod nga dunay dautan sa kalibutan, apan ang kalibutan ginama sa Dios ug sa paggama sa Dios sa kalibutan. Human niya kinihimua. Iya kinigilantaw miingon siya, maayo gayod ang tanan. Ang kalibutan maayo. Kay gikan kini sa Dios, gihatag kini sa Dios. O kini pakahatag kanato o katagbawan, ang dili maayo mao ang kahakog. Kung kita magpuyo sa atong kaugalingon nga kinabuhi, alang lamang sa atong kaugalingon. Ang taong hakog nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon lamang nga katagbawan. Apan siya mismo walay katagbawan ngayang mangkon. Kay bisan pa kung nabusog na siya, nabuhong na siya, di pa siya matagbaw, kay buot niya nga maangkon ang tanan. Mao ka na ang kakog, mao ka na ang paimangno, painundong ka nato sa atong Ginoo. Ang kahakog, dili maayo. Ang kahakog, magdala ka nato ngadto sa kadautan, dili diha sa kahimayaan. Sa laing bahin, unsa man di ay ang maayo. Unsa man di ay ang angay nga atong huptan, ang paningkamutan. Unsa man di ay ang kahulugan sa kinabuhi nga
kalibutanon. Karong adlaw isaulog nato ang kapistahan sa usa sa mga ilang ang mga santos sa Counter-Reformation. Kini siya si San Ignacio sa Loyola. Siya, uban ni San Francisco Javier, sila ang founder sa kinigitawag nga Society of Jesus o Jesuits. Kita din sa Agusan, ila kita sa mga Jesuits kay sila ang usa niadtong mga una nga mga misyonero nga miabot kanato dinhi sa Pilipinas o sa atong lugar diri sa Agusan o diri sa Mindanao. Ang mga Jesuits, usa nini si Father Urios o si San Ignacio ang founder sa Society of Jesus. Tingali wala ta masayod kayo sa iyang kinabuhi apan ang iyang mga pag-ampo nga gihimo familiar kita kay kini gipang himuan og tono sa awit ug ato kini ginakanta sa misa kanang mga kanta sa kanang prayer for generosity. Lord, make me generous. Teach me to serve you as I should. Ug translate kini sa Tagalog, Panginoon, kining tawag aning turuan mo ako maging bukas palad. Bukas palad. Abli ang palad. Simbolo sa pagkamagihatagon. Sa ato pa, ang opposite sa pagkahakog, mao ang pagkamagihatagon. Kung ang tao nga hakog, no, kanunay lamang nagkumkum, ang iyang kamot, nakakumo lamang. Sa laing bahin, ang tao nga maghihatagon, ang iyang palad, abli, bukas, bukas palad. Tunay, giingon nga pamaagi sa mga tao dito sa usa ka lugar, murag dito sa India ba to o diya dapita, nga ang ilang problema dito ang mga unggoy. O dili to sa India, murag lahi ito nga lugar. Ang mga unggoy kay mo may mo kuha o mo mangani sa ilang mga lubi. Ang ilang mga kalubian, kining maunhan sila og harvest mga unggoy. O kontra kay nila ang mga unggoy, ilang panggukdon kini o di mas la makapas kay kusog man kay managan ang unggoy, mukat-kat og kahoy. Abtik kayo. Nakahunaw na ang mga tao unsaon pagdakop nini mga unggoy. Ilang gihimo ang kanakulong butong ilang gibuslutan na igo ra makasulod ang kamot sa unggoy ug sudlan kanilang pagkaon mga kada mga pagkaon nga ganahan sa unggoy. O patod pa inigkuot kuno sa unggoy nga nilang lungag sa butong, makumkuman nila ang pagkaon dito ug makumo ang ilang kamot, di na kini maibot. Mao nga magdagan sila, dala ang butong, sayon ra sila madakpan. Ano man, kay ilang kamot nagkumo man, di man nila buhian ang ilang nakumkum diha sa sulod nining maong bunga. Mao nga sila madakpan. Tungod kay nagpabilin nga nakakumo ang ilang mga kamot o ang ilang kamot. Kung ila lamang buhian kining maong ilang gikumkum o ilang ablihon ang ilang palad, sila maka lingkawas. Usa ka hulagway kini nga
makahatag ka nato og usa ka panglantaw nga dunay lawom nga kamatuoran may tungod sa atong tawhanon na kinabuhi. Na kung kita magkumkum sa ato mga kamot, sa ato pa kung kita hakog, magpuyo lamang alang sa atong kaugalingon, dili kita manghatag, dili mo hatag sa atong kaugalingon, kung dili bukas ang atong mga palad, kita mamiligro, kita walay kalampusan nga maangkon, bisan pa kung dunay katagbawan nga atong masinati sa makadiyot lamang. Kay ang labaw sa tanan, ang makahatag ka nato o tinuod na kagawasan, mao lamang ang pagkamagihatagon sama sa gipakita kanato sa atong Ginoo. Jesus mao ang simbolo o naghatag kantong parag-ingnan unsa ang pagpuyo na magmabungahon. Ang pagkinabuhi ng magbungahon ana diha sa pagkamagihatagon. Si Jesus nagmaghihatagon sa iyang kinabuhi. Tugod sa mata niya sa buntag, hangtod sa pagkatulog, ang iyang una-una, wala sa iyang kaugalingon, kundi anaa diha sa Diyos, anaa diha sa uban. Pagkamaghihatagon sa kaugalingon. Maigsoon, kitang tanan, nakadawat o daghan kayong mga gasa. Nakadawat kita sa gasa labi na sa pagtuo. Ang gasa sa pagtuo, usa ka bililhon kay nga gasa nga atong naangkon. Kamoy nakahatag ka nato og giya sa kinabuhi. Nakahatag ka nato og kahulugan sa kinabuhi. Kay kung wala kita'y pagtuo, tingali dili kita makasugakod sa mga kalisod nga atong nahiaguman. Apan tungod kay kita adunay pagtuo, kita nakalampas nining mga kalisod o gani ato kinigidawat nga murag kabahin lamang sa kinabuhi. Nakinundong kaniadto sa dito po ko nag-misyon sa gawa sa nasod. Tunay, ang parokyano dito na ingon, nasayod ba ka nga dito sa imong nasod sa Pilipinas na ay baha gadako kayong nahitabo? Ingon ko, sayod ko niya na. Ingon siya, dako kayong katalagman may abot dito ng lugara. Apa natingala ko kay diha sa telebisyon, diha sa baha, ang mga bata naglagoy-langoy, nagsigig pangatawa. Mura nalipay noon sila nga nagbaha. Ingon anak mi. Kay dunay, anad naman mi niya o kung dunay mga panghitabo kasama niya na, murag, amo nang gidawat nga kabahin sa abong kinabuhi o dili ami makurat niya na. Nga namang ingon man inana ang atong attitude, tingali tungod sa pagtuo. Kay dito sa maong nasod, kung dunay gamay nga problema nga dili masulbad sa salapi, daghan ang mga tao nga maghukom sa pagtapos sa ilang kinabuhi tungod kay sila adunay gamay lamang nga problema. Kita din bisag dako problema, sige ra po smile, ano man, tungod kay kita adunay pagtuo. Usa ka dako nga gasa nga aton angkon. Gikan kini sa mga misyonero kaniadto sama sa mga Jesuits, sama ni Father Urios, sama sa mga
Agustinians o mga Dominicans o uban pa mga kongregasyon nga miabot dinhi sa atong nasod. Salamat sa mga misyonero kinsa sa ilang kinabuhi nakaamgo nga dunay ilang nadawat nga nindot kay nga gasa nga maong pagtuo. Buot nila kining ipaambit ngadto sa mga tao nga wala pa makadungog kang Kristo. Usa sila niabot dinhi sa atong dapit. Ug ilang gisangyaw ang kamatuuran may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Nabulahan kita. Nakadawat kita nini nga pagtuo o miabot usab sa atong kaamguhan isip simbahan nga Pilipinhon nga kita nga nakadawat nining pagtuo angay usab magpaambit nini ngadto sa uban. Kay kita nakadawat og dako, kita usab angay nga paambit nini ngadto sa mga misyon sa tibuok kalibutan. Mao kana ang pahinumdum ko nato sa Santo Papa si San Juan Pablo II sa iya pag-anhel sa Pilipinas. Bingon siya, kamo mga Pilipino, espesyal kamo. Kamo lamang ang Kristiyano, dako nga Kristiyano nga hutong dinhi sa Asya. Duna kamoy katungdanan sa pagpaambit nining inyong gasa sa pagtuo ngadto sa uban. Ug tuod man ang atong simbahan sa Pilipinas naghimo, nagtukod nining itawag nga Mission Society of the Philippines. Ang mga kaparian ng mga Pilipino nga nahimong mga misyonero ngadto sa nakalain-lain lugar sa kalibutan. Pagpaambit sa gasa sa pagtuo. Mga igsoon, kitang tanan karon ipahinumduman ang pagkamaghiatagon sa mga gasa nga atong nadawat ang atong ipaambit kini sa uban. Kay kini mao ang makakabot kanato sa tinuod nga bahandi. Bahandi nga dili madugta. Ang pag-ampo ni San Ignacio sa Loyola, mausap kini ta ang atong pag-ampo. Mayon kita, Ginoo, tudloy kami nga mahimo kami manggihatagon. Manggihatagon nga muhatag sa tanan nga aniya kanabo nga among nadawat kanimo. Sa paghatag nini nga wala pag dili magkwenta kun unsa kadako ang magihatag. Sa paghalad sa kagalingon diya sa trabaho nga wala mag-ihap kung unsa o pila ang among madawat ukha kung duna kami madawat sa paglimbasog pakibisog na dili maglantaw sa among kaugalingon ng mga samad sa pagbuhat nga walay pagpaabot o ganti gikan kanimo. Kay ang pagtuman sa imong kabubuton kana mismo mao ganti na kana alang kanamo. Lord, teach us to be generous. Teach us to serve you as I should. To give and not to count the cost. To fight and not to heed the wounds. To toil and not to seek for rest, to labor and ask not for reward, except for the reward that I am doing your will. Inaapanta.